Nindot kaayo ang hulagway ni Jesus nga ang tao nga dakog utang o ang tao nga gamay utang inigpapas sa ilang utang, mas dako gyud gugma ang dakog utang ngadto sa tao nga nagpapas sa iyang utang. Nya katong gamay ra sag utang, gamay ra sa gugma. Kining utang naghisgutan ni Jesus, nag-refer ni sa sala. Kitang tanan sa tinud-anay pulos kita dagkog sa mo nang di kita angayan malangit. Ingna imong tupad. Ingna di jud ka angayang malangit. Hilas ra kaayo ka nga moingon, Ginoo pasudla ko sa langit. Hilas ka ita. Di kita angayang malangit. Sige tagbalik-balik og pakasa, una-huna, pulong og buhat. Di kita angayang malangit. Pero kanang naay mamatay, inig-ingon ako, sa inyong una-huna, hain na ka nirong minatay. Dayog ingon, langit. Nako, kakamo no, ka mga ambisyosa gininyo. Nganong nakasiguro mamong malangit eh, buutan man na siya pader. Istorya. Kanira bang atong kabuutan din sa kalibutan, kasagaran, related ra gyud sa benepisyo nga atong nadawat. Nang lita na ay nagpuyo-puyo nya may kay muhatag nimo, di jud ka paninglan sa imong utang, mingon ni kabuutan biya kay na siya. Pero nagpuyo-puyo na asay nangabit, na ikabit nya may kay muhatag nimo og pabor, mingon ni ka bisag inana na siya, buutan gina. Nabangga og kalit, namatay, ingon ka adto gito sa langit kay buutan biya to siya. Pero sige jud maintain sa kabit. Ang sama inyong tanaw na. Okay ra na. May biya kay nang paria. Tulo lang kabuk iyang anak pero may gina siyang muatiman og kanang parokya. Ana. Nya gimaintain gina niya iyang tulo kabuk anak sa lain-lain nga babae. Iya biya nang giatiman gyud. Himuan ko na niya balay niya iya ginanggi pa eskwela e pagkamatay des pari may ngon nga ang pari no adto gito sa langit kay bisag inato to siya pero may biagig kay to siya ano mo nay atong misyor sa kabuutan pero sa Ginoo ang tinuod nga buutan kadtog yung tao nga moangkon sa iyang sala ug mobiya niini. Muangkon nga siya makasasala unya mobiya sa maong sala kay muila siya nga kining sala maoni ang akong inhustisya nga nabuhat ngadto sa Dios nga kanunay ni papas sa akong sala. Sa mata sa Ginoo mga igsoon, gipapas na niya ang atong utang sa iyang kasing-kasing o sa iyang hunahuna. Dili na gina siya maningil sa atong utang. Mao bitang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil. Kay batasan ginas Ginoo nga dili maningil. Pero kana siya 50% na sa atong kaluwasan. 50% ba nga ang Ginoo ready to forgive all our sins anytime, anywhere. Ana. Pero ang another 50% ana kita nasad kun moangkon bata nga kita sadan unya mangayo tag pasaylo. Mao na nay makumpleto na ang kaluwasan. Nga moduol tas Ginoo mangayo tag pasaylo. Mao na dili gid nato masukod nga ang tao portika salbahis. Nga moingon kita maimpierno na ginasiya. Maligya pagdrugas, suyo pa, mupatay pag yun kay mangawat, manulis, imo pag yung anak gipatay, ayaw yung ingna nga kana siya maimpierno na yun. Nga naman, bisan katong dako kay sa ngayang gibuhat, giandama na tos Ginoo og dako kayong pasaylo.
pasaylo nga way sukod. Nya kung any time of the day, anywhere, muduol to siya sa Ginoo og magbasol, mapasaylo gito siya. Muna nahitabo ni San Pablo sa unang pagbasa. Matod pang San Pablo, di man ko angayang tawgon ganig apostol. Nga naman, akong gilutos ang mga magtotoo, gipatay pa niya, gipriso niya ang mga magtotoo. Pero tungod sa grasya sa Dios, matod pa niya, gihimo siyang usa sa mga apostoles. O gani, tungod sa kadako sa iyang sala nga iyang giila, nga di siya angayang tawgog apostol, labaw ang iyang paghago kaysa ubang mga apostoles, matod pa niya. Pero giangkon gyapon niya, kinisang akong kahago nga extraordinary, dili sa nigikan nako, gikan ni sa grasyas Ginoo tungod sa iyang dakong gugma o kaluoy nga rin ako. Hindot no? Muna, kamuro mga asawa, ayaw ikondem ang inyong bana tungod lang kay nangabit. Kamo sa mga bana, ayaw sad ikondem ang inyong asawa tungod lang kay nangabit. Ayaw. Ing nagyod nga, kanindot unta kung mubalik kas Ginoo. Ano ba? No. Kanindot unta kung muila na kas imong sala. Pero sa akong kasing-kasing, nothing gonna change my love for you. Nga naong sa nakarelate ay. O, di ba? Ingno ninyo anak, dili. Mo anak mo? Mao na sakto. Kaya nga naman, mao man ay makalimpyo nato, maabitang gitudloan ta ng amahan namo nga niingon pasaylo amis among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Mao na siya pasabot ana. Nya kamo sang mga sad-an, kita sang mga sad-an atong hinumduman nga wa gyud tinuod nga kalipay o kalinaw sa atong kasing-kasing basta di ta maghinulsol, di ta mo angkon sa atong nya di ta mo hinulsol. Kana bang magpakaaron ingnon ta ba? Kana bang magpapretend ta mo justify ta sa atong sala? Di gid ta magmalinaon. Bisan pag-unsa nimo ka successful, di gyud ka malinaon. Nga naman, naaman ang imong sala. Mahubitaw ning ato mga leaders, ato mga politicians, apil na sa dinis atong simbahan, na nag-away, siging away. Kadaghanan nila siging away. Mailhan na nimo ang mga politicians o mga leaders ba sa simbahan nato nga maayog relasyon sa Ginoo. Nga naman, di gid na makig-away. Naba mo'y nailhan nga ato mga leaders nga di gyud makig-away bisag awayon? Namo? Na? Wa? Na? I-congratulate. Tiksi. Ina-congratulation. Kay napasaylo na ang imong mga sala. Pero kana mga mo justify sa ilang sala, magsigi nagtudlo sa ilang isig katao, ikay sad-an. Mao ning mga Parisiyo, dagko man kay lagsa, pero gasigig tudlo kanang babayhana, sad-ana, nganong gitugutan man na aning tawhana, propeta man ka ni siya, nganong iya mang gitugutan nga muhikap na niya, muhalok na siyang tiil, mupahid na siyang buhok, siyang tiil, nga sad-an man na kayo, nganong ni paduol man siya na sigig yung tulisok ba, sigig yung tulisok. Mao ni ron ato mga leaders, labi na diha sa atong mga politicians, siging pinahiray anang ilang mga lapok, siging tinudloay, wa gyoy pag-angkunay, kanindot untag mangangkon tas atong mga sala. Kana bang dili na ka moingon, ikaw ra maoy nangurakot, ako nakapangurakot biyasag ko, ambot og hain dako aning ato. Ana nya ang imo corruption siguro na, ang ako sad pamakak, dili ni corruption ako pero pamakak. Kanang imo tingali pamakak, ang ako pangabit, pulos kita sad-an. Ana nya magsabot dayon,
muhunong nakataani kay mura nag-antos ang atong katawhan nga giatiman tungod aning atong mga bisyo, kining atong mga kahuyangan nga atong gipaundayunan. Purti namang dagkuas kwarta sa nasod ang nangawagtang ani, purti namang dagkuas kwarta sa simbahan ang nangawagtang, ang mga kolekta mura man lag niagis atong bulsa tungod aning atong bisyo. Pari man unta ta, obispo man unta ta, kardinal man unta ta, ana ba, di ba? Ngano man wa day nga sayop na to ana, gikan sa Santo Papa padong nga ris mga lektor. Oy, polos ta naatay degree of sinfulness. Ako naa sa koy ako. Maobitang porti na kong paningkamot pag-alagad dinhi sa atong parokya. Kuyog ani ang akong kahuyangan. Kamo nahibaw mo ana, labi na gyud mong suod-suod nako. Nahibaw mo unsay akong kahuyangan. Naasad ninyo'y giluod nga nagtan-aw nako. No, oy, sikreto lang na. Padir. Oh. Maana na. Sige lang, tugutan ra ta mo ana. Tugutan ra gid ta mo kay mao gyud nay tinuod. Pero wasan mo kakita sa tanan. Wa mo makakita sa tanan. Kung ako sa yung ipakita ang tanan, ayaw na lang sad. No? Pero igo na nga mangangkon ta sa atong mga sala. Gilingi ay mong tupad. Ingna ba? Ako baya no? Sadaan baya ko? Ikaw, musta man ka? Ingna ako, sadaan gyud ko? Ikaw, musta man ka? Ana, moingon sa na siya, ay, parihar ta oy. Ana, nya, mosugo dayon mo ingon nga, ay, di na ta mag-away oy, magtinabangay lang ta. Ana, magpasayloay lang ta. Unya labaw sa tanan, mamiya na ta aning atong sala. Ninduto na ninato atong kinabuhi. Iparihas na ta ni San Pablo, nagikan sa iyang pagkamanlulutos, gikan sa iyang pagka-persecutors, nahimo na siyang tig-alagad sa katawhan nga iyang gilutos. Nahimo na siyang sa iyang pagkahinawayon sa Ginoo, sa iyang pagbugal-bugal ni Kristo, nahimo na siyang alagad o apostol ni Kristo. Mao na nga unsa to'y tubag nato sa Salmo, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Maayo gyud kay ang Ginoo. Ang kanang tawo nga ni ila sa iyang sala, makaila sa na siyang ang Ginoo maayo gyud ay. Pero kanang tawo nga dili makaila sa iyang sala, para niya ang sugo sa Ginoo, torture para niya, pakauwaw, panginsulto ngadto kaniya. Masuko na siya kung maghisgot as mga sugo sa Ginoo, sama anang kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos ang pikas, masuko gina ka ng mga sadan. Suko na. Kanang moingon ta, pakulata lang, kung kulatahon ka, kung patyon ka, pakamatay lang, masuko ginang mga sadan, anak. Kamo, dili mo masuko. Di mo masuko. Pero ako daghan kay ko gi-counselan dinhi. Pag-ingon pa dir, nangulata, galagom pang naong, tanawa pa dir, galagom ko, naku, papuni lang na. Ayaw, sa pa dir, ayaw. Pero sa sige na mong discuss, mag-anam dayog kahubas ang iyang kabugat siyang naong. Mulakaw siya nga galagom ang naong, pero gasmile na. Thank you kay Father ha, thank you kay nako. Sige, butang ila nagmayana ng imong lagom. Mawara na. Ang importante, imo na lang naong ang galagom, pero imong kasing-kasing frisco na. Di ba? Ang imo na lang naong mo'y bunog, pero ang imong kasing-kasing naayo na. Ang imo na lang naong mo'y bugat ismail kay nihubag in taon, pero ang imong kasing-kasing gaan na. Di ba? Nindot ana.